Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios Amahan, kay nagalapas kog dako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton, kaya akong sala akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga ato ang Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon sa Eksodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton ining mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan dito sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel.
Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yaw tang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Diyos o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Hinauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhay. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita, ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon. Ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios.
Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria, nga ginganlag Sigar. Nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako?" Nining tungura ang iyang mga tinun-an didto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug Samarianhon ako. Busa nganong nangayo ka man kana kog tubig nga mainom. Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may pagsandurutay." Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Sir, ang babae miingon, "Wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Hinatag kini atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw kapabadi ay kang Jacob." Si Jesus mitubag, "Ang muinom niining tubiga, uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig
nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa katuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ang babayi miingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Ug giignan siya ni Hesus, lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Wala ako'y bana, miingon ang babae. Si Hesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na naminyo, ug ang lalaki nga imong gikatipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitugan kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ako nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi nining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultian sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-ay ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nangutana sa babae kun unsay iyang gusto, ni nangutana sila kang Hesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giignan niya ang mga tao. Ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan kong mga nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus, Rabay, kauna. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nangutana kaniya. Nagpangutan anay, may nagdala ba ka kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awa ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga. Husto ng anihon, ang nag-ani suhulan, o gipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas o ang nag-ani.
Kay husto ang giingon, lain ang magpugas, ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago, ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Hesus, kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti, ug giignan nila ang babaye. Mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti, kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya, ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Manglingkod sa makadiyot, maayong buntag kaninyong tanan. Ikapila na ro gani nga Domingo sa Kwaresma? Ha? Ikatulong Domingo sa Kwaresma. Kinsa may nakakumpleto sa ikatulo ka Domingo sa Kwaresma? Ilan mo kauwaw? Sige, ang wa mo isa, unya nakakumpleto, sa labya sa nang mamakak. Dahil kinsay nakakumpleto. Ang uban nagduwa-duwa, nakumpleto, bagyukan ako, no? Ugwa. Alang sa mga nakakumpleto, very good, no? Unsay may ebanghelyo sa unang Domingo sa Kwaresma? Review tagamay ba? Ha? Pagkausab sa panagway ni Hesus, murag ng saktong tubag sa sunod nga pangutana. Bitaw, sakto to nga tubag sa sunod nga pangutana. Ang pagtintal di ay no? Ang pagtintal ni Hesus. Sumoto nga ang sunod nga ang katungunan yung tubag, mao na to'y hustong tubag sa ikaduhang untang pangutana. At least nakasakto gihapon, no? Mura nagmaestro na mo sa una ba? Inig mangutana siya. Nindot kitong maestro ha, kay grabe kay maka-encourage ba? Muingon siya, sige, pun pa. So, nindot kay kang tubag. Muingon siya, sige, pun pa jod. Puno juga kay encourage ka. Pag human ang ikatulo niyang iingon, pun pa ang imong sayop. Pero sagdi na lang. Karon ang atong ebanghelyo naghisgot na sa babae nga, usa ka babae nga, taga diin to? Samarianhon. O kining bayhana ning adto sa tabay udtong tutok. Nganong udtong tutok man? Kay giingon pa nga ang maong tabay, ang kining mga Samarianhon ug ang mga Hudiyo dili magkasinabot. Muna nga usa sa mga Bible scholars ning ingon nga ning adto siya sa atabay udtong tutok aron wala siya ikahibalag nga usa ka Hudiyo. Ug lain sad ni adto sad siya sa atabay udtong tutok kay buot sad siya nga dili makit-an sa uban gumikan sa iyang kahimtang. Pero sa iyang pag-adto, udtong tutok, apan duna siya'y gikahibalag nga usa ka Hudiyo nga si Hesukristo. Ug sa iyang pagkakita, sa pagkakita usab sa Ginoo kaniya nga nagkuhag tubig, unsa may giingon sa Ginoo, paimna rako? Ang babae nagsag-ob kay giuhaw.
Ang ato sang Ginoong Hesukristo didto sa atabay, gikapoy sa biyahe, tingali sag ang usa dayon nga kanang mahimo nga interpretasyon mao nga giuhaw sad siya. Pero managlahi ang ilang kauhaw. Kung ato ni siyang dalon mga igsuon diha sa ato ang pagpamalandong, ang babay giuhaw nga kanang kalibutanon sa tubig nga makatagbaw sa iyang lawas nun nga panginahanglan. Ang ato sang Ginoong Hesukristo giuhaw usab dili sa tubig nga kanang kalibutanon nga mutagbaw sa iyang kauhaw, kung dili giuhaw siya alang sa conversion ni ining maong babae. Ug mao na nga sa diha nga ang babae nga nakigsulti kang Hesus, giinanay niya pagpasabot. Ug unya sa diha nga nakasabot na ang babae, sa diha nga nakaingon na ang babae nga propeta gyud ka, kay nganong nahibaluman ka, nasayod man ka nga wa ko'y bana tungod kay ang akong gikaipon karon dili gini nako bana kay ikalima na. Sa ato pa daghan na ito siya mo nang kana ding mga mag-ipon-ipon lang ay sa mo claim gyud nga bana na ninyo ha. Ato nang klarohon, no? Mao na nga kun atong tan-awon mga igsuon, mo na nga sa dihang nakigsulti siya na ay katagbawan, nakasinati siya og kausaban, ug miabli siya sa iyang kaugalingon alang sa pagkakabig. Mo nga nindot kaayo nga kini ato sang tan-awon o pamalandungan diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Sa atong panahon karon, tingali mga inguntang gibati kita sa mga nakalain-laing matang sa kauhaw. Dili tingali lang kauhaw, literal nga kauhaw sa tubig nga diin ang atong lawas nagkinahanglan. Kay tinuod ang atong lawas nagkinahanglan yung tubig. Di ba? Ingong gani ang science nga kanang pila na ka percent, murag 60%. 70 gani di ko no. At least duol-duol na lang, no 60, 70. Mao bitaw sad nga gani ang ato ganing palibot ning ingon man gani nga 75%, di ba? Tubig. Kaya nga naman, may panginahanglan. Pero ako nagduha-duha jud ko kanang 75% sa atong kalibutan kay tubig. Nga naman, karon naglisod na ganit ang tubig. No? Ang uban gani maglisod og kaligo kay way agas. Pero sagdi na lang. Sumuna nga dili tingalim na mo atong kauhaw ang atong gikinahanglan. Kun dili lain-lain nga mga kalibutanon nga kauhaw. Kauhaw sa dungog. Nga gusto ta nga kanabang ilhon nga we are someone or somebody. Sa ato pa kanabang ganahan ta nga muisort gyud sa ato ang effort maningkamot gyud ta nga mailhan nganuman kay giuhaw ta og mga pagpasidungog. Naa tingali uban giuhaw sa pagpangga. Naa tingali uban nga giuhaw sa pagtahod gikan sa ilang mga ginikanan. Giuhaw sa pagtahod gikan sa ilang mga anak. Naa tingali uban giuhaw sa mga nakalanlaing mga butang kalibutanon. Pero sa atong pagtinguha nga kining maong kauhaw nga kalibutanon mga igsuon, maoy mo kuan giba mo fill up diha sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Ang resulta grabe na noong kauhaw. Di ba? Nganuman, tingali na kahinumdum pa mo sa giingon ako sa panahon sa Misa de Gallo.
ang kalibutan, ang gihatag, gi-offer sa kalibutan, ang pirming unsay wala nato. Sa ato pa, ang kalibutan, dili maghatag kanato og katagbawan. Di ba? Kay namundom pa mo sa akong giingon, the more we have, the more maglunging ta of something more of what we have already possessed. Di matagbaw ang tao. Di ba? Balik ko na ko ha. Kaniadto, nangandoy ta. Nga na atay motor. Inigdaan na tayo motor. Unya, kalabi na karon climate change. Mukalitlag uwan. Unsa naman po, mangandoy na sa taog. Raincoat. Aron di ta mabasa. Pero yung na auto na. Nga naman, kay magsaka, di ba? Huwag kita matagbaw. Din agad ta ganahang mo balik. Pero pag kanindot unta mga igsuon, nga mo try ta pagbalik. Mo try ta pagbalik ba? Unsa may atong balikan? Atong balikan, unsa may ato ang naghatag kanatog bili. Di ba nindot nga kanta kanang Who am I? Nindot kayong mensahe nga naman, kaya napahinumdum ka na to, nga gihigugma dahi kita sa Dios, dili tungod sa unsay atong naangkon, kundili gihigugma kita sa Dios tungod sa atong pagkakita. Muna nga, hinumduman na to, kanunay mo nang importante aron ang kining mga kauhaw nga atong nasinati mahatagan nato og katagbawan, mubalik kita diin ta gikan. Ug unsa man diin man ta gikan, gikan kita sa Dios, hinimo kita sa Dios. Ug pagkanindot unta nga moabli ta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, aron dili lang ba pulos na lang reklamo, unsay wala reklamo din ta. Tan-awa gud sa ato ang unang pagbasa, ang mga unsa kin gisgutan sa unang pagbasa, kalimot man ko unsa to gisgutan? Nakalimot sa mga krahong dagko. May ang nagbasa, unsa to gisgutan? Ang kuyo gani nakalimot sa siya ron, no? Sige din lang, tingali. Sigon lang ni sa akong nahinumduman nakatuog manggug ko. Kanang naghisgot man to kabahing Moises, no? Niya naggiya sa mga tao. Niya giya to siya gawa sa Ehipto. Pag nakagawas na sila, dito na sila sa desierto, ang mga Israelita nang reklamo. Nga naman. O sa ilang reklamo, way tubig. Wa sila mainom giingos sila, gidala ba kami diri aron pamatyon. Wa gani sila kapasalamat sa Ginoo nga giluwas sila gikan sa kalipnan sa Ehipto. Nganuman, mauna kung ang kalibutan atong tan-awon, pirmita magtanaw unsay wala. Di na to ma-appreciate unsay mga gasa na nga atong nadawat sukad pa sa atong pagkahimugso ning kalibutan na. Mo nang kinahanglan mo balik ta sa ako nang giingon, ug unya inig makadungog ta sa pulong sa Ginoo, dili ra kutob ra ta mo ingon nga natandog jud ko. Kundili atong ablihan ang atong kaugalingon. Mauna ang atong salmo. Unsa may giingon sa atong salmo? Very good, children. No, nagitay rin mahatagad daghang stars. No, pero mas mayo tingalino nga kantahon nato na ang first reading kaysa salmo na kahinumdum din sila. No, kantahon tingali na to nung musugod ba kasi ng mga lectors no kantahong first reading no murag daghan na tingaling mangundang no mauna nga kung karon makadungog kamo sa akong tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing sama sa gibuhat sa usa ka babaye nga Samarianhon, sa diha nga nakadungog siya sa mga pulong sa Ginoo, wala niya patig-aha ang iyang kasing-kasing, iyang giablihan ang iyang kasing-kasing bisan tuod nga sila ang Samarianhon ug ang mga Hudiyo dili magkasinabot, pero kay nakadungog siya nga nindot miabli siya sa iyang kaugalingon, nagdala kinig kabaguan
diha kaniya. Ug ang kauhaw nga iyang gibati natambalan gayod. Ngano? Kay miabli siya sa iyang kaugalingon. Mao sa na mga igsoon, importante dining kaabli. Ug unya importante sad kaayo nga muhatag gyud tag panahon inig makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Muhatag tag panahon sa pagpamalandong, sa paghilom. Mo na nga ato yung kahinumduman nga aron ka makingunta kanus aman may Ginoo makadungog sa imong mga pulong nga magdalag kabaguan ug magdala na mog katagbawan nga makatambal sa among kauhaw. Hinumdumin ninyo kining GPS. Tingali familiar man mo ana no? GPS. Maom na ron, wa ka katultol, i-GPS lang. Nakahinumdum ko sa nga kanang sa una dito migbuhol sa ligmig GPS, wa mi katultol asa padulong. Nya kanisang gara-gara mi gamay ba kaming batch na mo god, wa jud mi manguntak sa among classmate nga taga Bohol. Kami ra gyud nga to kay asa ni dapitang daghang butterflies. Di sus kaluoy Ginoo, pero tinaagin mig buki di mi to nangagi hangtod ni abot gyud mi sa among gustong adtuan. Pag abot na namo didto pa mining kontak sa among kailag asa mi agi balik di ay asa di ug sa dihang gisultian mi perti na digyon duula gikan sa among gistihan ngano man usahay ang GPS makasaag no pero sagdi na lang pero kining GPS nga atong buhaton di gyud ta masaag matultulan gyud na sa tinuod nga maghatag kanatog katagbawan kun atong gamiton ang GPS. Unsa man ni hinumdumi ninyo ngini kadungog ninyo sa pulong sa Ginoo mo GPS din ta. Ngano man, God presence in silence. Muhilom kita. Kay usahay manggod, nakadungog ta, inigsimba na to, nindot kayo. Simba ta diri, nindot kayo. Sus ka, natandog yung ko sa gibasa, natandog yung ko sa ebanghelyo. Pero inigawas na to, dili makagamot sa atong kaugalingon kay inigawas na to dimtagan uy mari nakit-an ka mari kay baw ka marino si kuan mari ba kanang wa man tuguti gani sa wa man gani sa magampo wa man gani sa mamalandong nang libak naman dayon di ba mo na nga nindot kay na nga atong hinahinayon ba himuon atong batasan nga iniga human natog simba, human natog ampo, inigumagkanta sa choir, pagkanindot unta, no? Nga muhilom tagkadiyot. Kabantay mo sa misa, kung kamo himantayon parihan ako, kabantay gid tingali mo, inigumagkanta sa choir, saba kayong simbahan. Nga man, magtabi man. Ang uban pa gani, mangusik pa sa anak, pagpuyo, lagi kay manglakaw, nata, manguli, nata. Di ba? Naasuod simbahan, nangusik gyapon mga anak. Unya ang uban manghadlok pa. Sige, di ka mulakaw, naipari, di padati kas pari. Himuon patang kidnapper. Importante gyud, maminaw ta. Mamalandong ta kay ini kadungog na to sa pulong sa Dios. Ayaw patiga ang iyong kasing-kasing, pero unsaon man pagkahumok sa atong kasing-kasing nga nakadungog ta. Pero nahanaw raman dayon. Kaya nga naman, lahi na masad nga concern ang ato na sanggi huna-huna. Munang hangyo lang nako ninyo gamay. Gamay lang yun. Inigaw man, spend sa kadiyot, pipila ka segundo. O kaha, iniguli ninyo sa inyong balay, pagkanindot unta nga kanang mga ginikanan, muingon sa inyong mga anak, dong, orday, unsa may iyong napupo sa atong pagsimbaron. Muingon basang bata, nakahatagan yung may kindi, no? Kadaman, unsa may napupo niyo? Sa muingon po nga, unsa may napupo niyo sa atong pagsimba? Unsa may iyong nakatunan? Pagkanindot, anak, no? Ngayon pangutanon ba? Ngayon ikaw man, muingon sa kasi mong kaugalingon, unsa sa kaya akong nakatunan, no? Nga maghatag ka na kong kausaban? Kung karon makadungog ka mo sa akong tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. O ginumdumisan sa kanunay,
Nga bisan pa man sa atong pagkamakasasala, mingon ta nga dautan na gyud tingali kay ko. No kana bang mingon ta nga idigsimba to dautan gyud kay ko. Ang uban bitaw moingon nga dili lang ko musulod og simbahan kay sana musilaob. Ang uban moingon dayon nga dili lang ko musulod og simbahan kay tingalig mo aso, o dili lang ko musulod sa simbahan kay tingalig masangit akong sungay. Kanindot ang musulod ka simbahan nga masangit imong sungay, at least imong sungay na putol. Di ba? Pero mingon ta, ni kahuman na to mga igsoon, mingon ta, makasasala ako, dili tingali ko angayan. Munang nanasan kauhaw kay mubalik ta sa self-pity na to, nga makasasala gyud ko. Uy, inig, makahinumdum sa ta sa giingon sa ikaduhang pagbasa. Nga bisan pa man sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa atong pagkadautan, gihigugma na dito ta sa Ginoo. No, maunay giingon sa ikaduhang pagbasa, no? Nakatuog na ba sa ko, Mo ba ito gingon? O maod ay sa salamat in taon ha. Sakto-sakto murag na wala ito mahinano ko. No, di ba? Magkakinumdum ta. Nya magdahat na inatog kabaguan ug pagkanindot pangiigsuon kung mahitabo ni. Kay nga naman ang kauhaw nga atong gibati matagbaw ug ang kauhaw usab nga gibati sa Dios alang sa iyang sa atong pagkakabig balik kaniya ato sa siyang mapatagbaw. Pagkanindot, tinabangan sa grasya sa Diyos, kung kitang tanan, muabli, sama sa gibuhat sa usa kasamaryanahon. Amen. Mamata na ta. Og manindog. Ato karong baghuon ang atong pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay. Nabanhaw, isaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Amahan kansang kabubuton maoy kalanon sa iyang bugtong anak nga si Kristo. Puno sa pagsalig ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Nga sa matag desisyon sa atong kinabuhi, pangitao nato kanunay ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batanon manggihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga imo utang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, pilion nato ang Dios kay kita iyaman, magampo kita sa Ginoo. Magampo sab kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kaakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Inuudungga nga ang mga pag-ampo. Magampo kita nga ang nasud maninguha unta padulong sa
masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa makigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hambak sa gumat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahiusang kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Kining tanan ang magipangayo kanimo amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, malukmay unta ikaw ni ining among sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa mga sala, maning kamot unta sa pagpasaylo usab sa mga nakasala namong mga kaigsuonan. Kining among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ato ang Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Ang ngayong matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babay, aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo, ug uban sa imong kagahuman sa mga anghel, nagaingon kami. Santos kay ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon,
Mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga mahain. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito na to ang pulong gitudlo sa atong manunobos.
Hilayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo amo ang manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan nga kita managsuon, panagdait maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo dila ko ang ngayong mokalawat kanimo, apahan pamulong lamang o mamayo ako. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasangkasan sa paaging presbyterio. Hangpon ko ikaw sa mag-aniakan uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Nakadawat na kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kami ni ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo o Ginoo, nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod og dugay. Atong pasalamatan ang atong lictors and cantors, lay ministers, altar servers ug ang atong choir. Nindot kayo kay ang ilang gipili nga mga kanta, makakanta gyud ta. Mao na nga nindot kay paminawon nga inig panganta, mawagtang na ang choir kay ang tanang tao nanganta na. No? Makita na to nga ang choir ning guide gyud sila sa tao sa pagkanta. No, aron kamo na giingon pa ni San Juan, aron sila muubos o ang sila nguban ipataasan. So mo na nga, salamat kay ha. Sunod niyong kanta kanan ang gyapong nindot ha. Unya tingali na hibulong mo nga kitang hindi kita malilimutan ang uban na bias para din sa patay. No mo nang akong giingon nila nga ikanta gyud ang hindi kita malilimutan kay biblical kinakanta ha. Sulayi nig uli sa inyo ha. Basahang Isaías 49:15-16 mantingal dito. Kung wa ko traidori sa akong memory. Magampo kita. Langito na mong amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Hesukristo nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og midisyoni kini mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalip di sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit. Aron sa kanunay magdahig sila kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Human na kog blessing ha, ide mo panglakaw sa ha, unya mo panglakaw, ini ko magpanguros. Amahan na mo. Kung sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan, ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado na to ang gugmag kalinaw ni Kristo sa Dios.